Maayong hapon sa tanan, ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeast monsoon o amihan ang padayon na nakaapekto sa Visayas ug wala gihapon kitay low pressure area o bagyo nga gimonitor sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug sa mosunod nga duha nga tulo ka adlaw wala tay gi-expect na mga daotan nga panahon, busa ang tibok weekend, generally fair weather ang ato ang gipaabot. Para usab sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa amihanang silangan ang magpasulabi sa eastern section sa Visayas, diin ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Samtang ang Central Visayas makasinati lamang og hinay ngadto sa kasarangan na pag-ulan ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug ang adlaw musilang ugma sa alas 6:05 sa buntag. Para sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa PAGASA Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Happy Valentine's Day.